Maayong buntag mga kahiglaan, mga kaigsunan. Niya sa bita karon sa ato ang programa Lanog sa Kamaturan. Apan sa dili pa amo kamong gihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Gihangyo nako si Evangelist Wilfredo Bandiba sa pagampo. Dalaygon ug silimbahon namong Amahan, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ining matahom matakna sa kabuntagon. Ginong Dios, nagaduol kami sa imong halanggon nga miling presensya. Pasaylo ang Ginoo ang matag usa ka namo, diin kami napakyas sa una ug pulong. Aron tapos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahe Ginoo, ani na usab kami alang sa usa ka bulungaton nga imong gisangon sa among mga bagap. Ining takna Ginong Dios, nasayod ikaw sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna nga nini mga taknaa samtang kami magamensahe sa lanog sa kamaturan. Ginoong Dios, ako nagahangyo ug nagaampo kanimo ang tanan nga nagapatalinghob niini nga programa Lanog sa Kamatuoran. Ginoong Dios, nasayod ikaw sa ilang usab nga puloy-anan, nasayod ikaw amahan sa ilang mga problema. Nagampo ako amahan nga balaan nga niining taknaa samtang nagapatalinghob sila sa mga mensahe gikan sa bililhon ni mga pulong sa balaang kasulatan. Nagahangyo ako kanimo Ginoong Dios, panalangini ang tanan nga nagapaminaw nining lanog sa kamatuoran. Gikan sa ilang problema sa panglawas ngadto sa ilang panginabuhi. Amahan nga balaan, nasayod ikaw nga nining takna. Kami nagaampo kanimo Ginoo, nga dili kami malipayon na magpatalinghog sa imong mga pulong kung aduna kami problema nga gihambin sa among panglawas. Busa naghangyo kami Ginoo nga ikaw magpanalangin sa tanan nga mga katawhan nga interesado sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala untay usa nga mawala ka namo Ginoo. Kaming tanan makatagamtam sa imong gisaad nga kinabuhi nga wala ni katapusan. Dinigdag na sa kaabuntagon samtang kami mga tuon kauban ni Elder Pasukin. Itugot Ginoo nga ang balang Espiritu Santo magagiya sa matag usa ka namo ug mag-abli sa mga hunahuna sa mga katawhan nga nagapatalinghog sa lanog sa kamatuoran ug among maandam ang among kaugalingon, among maandam ang among tagsa-tagsa kapuloy-anan kung sa namo kung kinabuhi mahiuyon sa imong kabubuton. Ug salamat Ginoo nga ikaw nagadulog tubag sa pag-apo among kiniginasalig sa ngalan ng lahom ni Jesucristo ang manluluwas. Amen. Amen. Mga kahiglaan, mga kaigsunan, sa dili ko tang padayon, magpasalamat po na ako sa tanang mga membro ni ining mensahe nga anaa sa mensahe sa tulo ka manulunda. Akong unang pasalamatan sila Engineer Israel Pumina, si Engineer Abner Calapis nga mga facilitators aning ato ang programa. Mag-ingon man sa mga elders na nasakop ining fellowship, kang Elder Jonel Gaga Perulino, kang Elder Alaban, kang Engineer Elder Elordi, ingon man kang Elder Jory Carpo, Elder Rere Monticlaro, Elder na Dudong Narciso Monticlaro, o Elder Gantiaw. Uban pang mga elders nga wala na ko ma-mention, may buntag kaning tanan ug ingon man sa tibuok kalibutan, mga katawhan nga nagsunod nini atong programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Niadtong miaging Domingo mga kahiglaan, mga kaigsunan, atong tun-an ang mahitungod sa mga patay. Atong nasayran nga ang mga patay, mga kahiglaan, mga kaigsunan, wala gyud na sila mobangon. Kundili anaa pa sila karon sa
ilahang nahimutangan nga mao ang lubnganan. Nga sa Hebrew nga pinulungan gitawag og Sheol. Unya sa English nga pinulungan gitawag og cemetery. Dayon sa Bisaya nga pinulungan gitawag og sementeryo. Atong nasayran sumala sa gisaysay ni Evangelist Wilfredo Vandivas nga ang mga patay wala sila moadto o mibalik sa ilahang mga panimalay. Unya, ang mga patay dili usab makaila ang iyahang mga pamilya, ang iyang ginikanan, ang iyang mga igsuon, kay wala naman. Ang mga patay, mga kahiglaan mga igsunan, gikan sila sa abog, o paingon usab sila sa pagkaabog. Mao nga gani nga atong nahibaw-an nga sa diha nga ang patay kalkalon gani imong makita nga ang nagpabilin diha sa ilang lubnganan bukog unya gitapok didto sa gitawag nilang dakong cross. Buti pasabot mga kahiglaan mga igsunan, ang patay di na gyud na siya mobalik. Ang iyang ginanhawa nabugto na gyud na ug di na pud mobalik ang iyang ginanhawa. Unya, ang mga patay, anaa karon sa gitawag og temporaryo nilang higdaanan o tulugan. Magpaabot ka na sila sa ilang adlaw nga ginapaabot, mao ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, atong nasayran nga ang tanang mga patay diha kang Kristo mubangon pag-una. Unya ang mga matarong usab nga naabtang buhi pagalalinon paingon didto sa langit uban ni Ginoong Hesukristo uban usab sa mga patay nga gibanhaw ang kadtong mga matarong nga namatay. Mao toy unahon pagbanhaw. Unya ang kadtong mga patay nga dili matarong magapabilin dinhi sa kalibutan hangtod sa 1,000 ka tuig. Kanang 1,000 ka tuig mga kahiglaan mga kaigsunan, mao na ang panahon nga diin ang mga matarong dadon ni Hesukristo didto sa iyang gingharian sa kitasan sa kalangitan. Ug atong nasayran nga ang kanang langit gingharian sa Dios atua sa langit sa mga kalangitan. Buti pasabot tua sa ikatulong langit. Matud pa ni Apostol Pablo nga ang mga matarong gidalan nga ngadto sa ikatulong langit nga mao ang paraiso. Ang paraiso wala din sa yuta. Sumala sa saysay ni Evangelist Wilfredo Vandivas. Ang mga paraiso atua sa langit. So ang mga patay karon ana pa gayon hangtod karong panahon na gikan sa panahon nga diin ang tao nakabaton og kamatayon. Gikan kang Adan hangtod karon ang kadtong nangamatay anaa pa sa ilang lubnganan. Gawas lamang ni adtong mga tao nga gibanhaw ni Ginoong Hesukristo human sa pagkabugto sa iyang ginhawa nga atong mabasa diha sa Mateo 27. Kung basahon nimo na mga kahiglaan mga kaigsunan, adunay mga balaan nga namangon gikan sa ilang lubnganan unya nagpakita sulod sa 40 ka adlaw didto sa siyudad sa Jerusalem. Mao na siya sa pagkapatay ni Ginoong Hesus sa pagkabugto gyud sa iyang ginhawa nga din ang tabil sa templo nagilis gikan sa ibabaw paingon sa ubos na bahin sa duha. So ang mga patay mga kahiglaan mga kaigsunan hangtod karon ana apad jud sa yuta uban na si Birhen Maria. So ang mga kaigsunan nato nga naa sa dakong pundo sa nagaangkon nga mga Kristiyano, ang mga doktrina nga ilang gipabaro mao ang doktrina nga hinimo ulag tao. Nganong hinimo magtao kay di man nimo mabasa sa balaang kasulatan.
Kay bisan unsaon nimo pagpakli mga kahiglaan mga kaigsunan, di gyud ka kabasa nga adunay purgatoryo. Ambot ug asa ng purgatoryo. Unya, usa na ko sa nilimbungan ni ana mga kahiglaan mga kaigsunan. Nga ang teaching namo sa elementary pa mi nagtudlo nga kung ako makakawat ko bisag usa ka dako o usa ka sentimo nga kwarta, unya ako mamatay. Pagkamatay nako, ang kanang kwarta nga ako ang gikawat, ako anang pasanon dito sa purgatoryo hangtod nga kanuugan ako og existensya kung malangit ba ko o mainpierno. So, imong basahon ang wala kay kasulatan mga kaiglana, wa gyud maghisgot og purgatoryo. Ang naghisgot unong hinuon ana nga adunay purgatoryo, ang nagtudlo ana mao si Pope Gregory VII niadtong 11th century nga adunay purgatoryo. Ug mausap man pud ng panahon nga si Birhen Maria gitudlo ni Pope Gregory VII nga tahuron og simbahon. Kay nganuman, ang katurungan, siya ang inahan ni Ginoong Hesukristo. Which is nga, mali mga kahiglaan, mga kaigsunan. Wa kay laing simbahon, kundi ang Diyos lamang. Wa kay laing imuhang ludhan, kundi ang Diyos lamang. Kung muluhod ka ni Maria, imong giludhan ang tao, dili ang Diyos. Ha? Maumagod ni ang katarungan sa una. Gikan ko sa Katoliko, dili pagdaot mga kahiglaan mga kaigsunan. Kini ang sa tinuod lang. Sa una sa gamay pa ko, sa elementary pa ko, walay lain nga gitudlok namo panahon na sa catechism. Catechism mga kahiglaan mga kaigsunan. Kay human sa human sa flag ceremony, pagsulod namo mag-una ang katekismo. Unya gitagaan nami og pagtulunan. Mao biya nang kahibalo ko maghimaya ka Maria. Mao biya nang kahibalo ko manguros. O mao biya nang kahibalo ko Santa Maria, Ginoo kong Hesukristo. Kahibalo ko mituwa ko sa Dios Amahan, mituwa ko kang Hesukristo. Unya ni ana nga pangadjiuna na nagtudlo nga si Ginoong Hesukristo pagkamatay niya nanaog sa impierno. Sumala ni Evangelist Wilfredo Bandivas, di nyo kakabasa ni anak. Kaya kung nang si Ginoong Hesukristo, dito gilubong sa impierno, unsa may mahitabo sa mulubong. Di ba mamatay po usap, kay perting inita na, kay kalayo po, ang impierno. So which is nga dili ni mo basa bala ang kasulatan, mga kaiglaan, mga kaigsunan. No? Muna nga gikinahanglan, nga to ang open-minded ta. Open-minded. Kaya nga naman, wala gilain nga maghatag na to kaluwasan, mao ang balaang kasulatan. Mao ni magdala nato sa ngadto sa insaktong kamatauran, insaktong dalan. Kay nganuman, ato man ning mabasa dinhi sa Salmo 119, 142. Sundi ko ninyo mga kaiglaan, mga kaigsunan. Kung doon na mo ay ballpen diha, papel, sunda ko ninyo 119 versikulo 142. Basahon na to. Nag-ingon din ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Wa nay lain mga kahiglaan mga kaigsunan nga kamatuoran kundi ang kasuguan. Kining kasuguan dinhi ang atong mga kaigsunan nga nasa laing sikta, medyo wala masunod sa insakto. Kay nganuman, moingon man gud nga wala nay kasuguan. Kung moingon nga wala nay kasuguan mga kahiglaan mga kaigsunan, ang ato ang mga patriarka o mga propeta nahimong bakakon. Kung wala nay kasuguan. Kung gikuha na ni Hesukristo ang kasuguan, nahimong bakakon ang atong mga apostoles. Kaya ato man ang mabasa sa Juan, itong basahon mga kaigsunan ha.
Ato man ang mabasa sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 35. Nagiyon dinhi. Kung iya man ganing ginganlan og mga Dios kadtong mga gisultihan sa pulong sa Dios, og dili arang magbungkag ang kasulatan. Na kung maingon ta nga wala nay kasubuan, gibungkag di ay ang kasulatan, nabungkag di ay ang kasulatan kung maingon ta wala kasubuan. Kaya ang kining kasulatan mga kaibigan mo gitsunan gikan sa Henesis paingon sa pinadaya, walay lain gitumbok niini maog jud ang pagtuman sa kasubuan sa Dios, pagtuman sa balaod sa Dios, pagtuman sa sugo sa Dios. Mao ni siya mga kaibigan mga igsunan. So kung maingon ta wala nay kasubuan, nabungkag di ang kasulatan. Nahimo usab na bakakon si Ginoong Hesukristo nga mao'y nagsulti niini nga dili arang mabungkag ang kasulatan. Tanawa, unsay hinungdan nga ang mga katawhan ni atubang og mga dagkong suliran, mga katawhan ni nag-antos sa mga kasakitan dito sa bilangguan. Tungod aning mga istorya o mga pagtulunan nga musulti nga wala nay kasubuan. Na kung wala nay kasubuan, balik ko nako, ang Dios mismo, si Jesucristo, nahimong bakakon kay siya may nagsulti niini sa Juan. Siya may nagsulti niini nga dili arang mabungkag ang kasulatan. Unsa pa jud? Niingon dinhi sa Malakias 3:6, baliko na ko mga kahiglaan mga kaigsunan. Aron nga masabtan jud nato. Malakias 3 versikulo 6 nag-ingon, ako si Jehova walay pagkabalhin. Na kung nabalhin siya ang Ginoo, wala na ni kasulatan. Dili na mo ingon ang Ginoo nga kanang mga butanga hinlo na, o kanang mga butanga hugaw na. Di na musulti ang Ginoo na. Kaya nga naman, nausap ang Ginoo. Mo na nga atong bantayan mga kaiglaan mga kaigsunan. Atong yung sabton. Nga ang Ginoo walay pagkabalhin. Sa ato nabalhin kay ang Ginoo. Sa ato pa kuan siya kanang pula puti. Ina na bang Ginoo pula puti kay mabalhin man. Unsa pa gyud? Balik ko nako. Dinhi sa Salmo. Nang balik ko na to mga kahiglaan mga kaigsunan, haron nga ato yung masabtan. Salmo 89 versikulo 34. Kay daghan kayo mga kahiglaan mga kaigsunan nga ana sa laing pundok sa nag-angkon nga mga Kristiyano nga moingon lagi wala na kasubuan. Niingon ang Ginoo, dili ko lapason ang akong tugon. Unsay tugon sa Ginoo? Napulog sugo. Nya moingon na nga wala nang napulog sugo. Gilapas mismo sa Ginoo nga siya mo'y nagsulti niini. Siya gyud mismo nagsulat niya na sa intudlo dito sa papan nga bato. Sumala sa explanation ni Evangelist Wilfredo Pandibas. Dayon, nag-ingon pod, ni pagailisan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Sa ito pa iyang giilisan ang Ginoo ng sulti nga kini hugaw. Unya ang tao pod mingon nga adili na hugaw kay hingihinluan na. So nautro ang kuan ang Ginoo. Sa ito pa iyang giilisdan ang butang nga migawa sa iyang ngabil. Giilisdan niya kung mao ang galing pagkaistoryahan. Unya, nahimo ko sa bakakon ang Ginoo sa iyang pagsulti diha sa Mateo 5:17 ug 18. Ano mga gala? Balik ko na to. Mateo 5:17.
5. Asa ni 5? Nag-ingon dinhi. Ayaw ka mo paghunahuna nga mianhi ako aron pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta na ang propeta mo nagsulat kisa nga propeta si David ang atong amahan. Nganong propeta siya, nag-project siya sa mahitungod ni Ginoong si Kristo. Nahimong bakakon nga ingon ng Ginoo nga mianhi siya wala sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Mianhi di ang Ginoo dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Nganong mianhi man siya dinhi, nganong ituman man. Kay na may mga tao nga mosulti nga wala na ning mga butangan kay panahon ra ni sa Israel. Panahon ra ni sa mga Hudiyo. Kung panahon na sa Hudiyo, nganong naaw nagbaton man og balang kasulatan nga ang writer ani mga Hudiyo man. Dili man kuan, dili man Romano, di man Pilipino, di man Amerikano. O niya nganong ni ama ni ang balang kasulatan. Kung mao magaling nang ato ang filosofiya. So kita mismo naglimbong sa atong kaugalingon. 18 kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Tanang kudlit lang di gani sayloan na period dili gani sayloan question mark di gani sayloan punctuation mark di gani na sayloan. Nya may ngon tanang nga giwala na panahon ni Ginoong Jesucristo. Nganong ingon ana man tungod manggod sa mga doktrina nga gitudlo sa ato ang mga leader nga ana sa sekta nga mo nagdala niini kay nagkalain-lain ang sekta sa kalibutan mga kahiglayan mga gisunan. Unya kita usab nga wala magbasa madala ko usab kita mga kahiglaan. So gikinahanglan ba kita magbasa gyud aron di ta madala. Unsa may atong himuon? Naatay Biblia. Tagaan gayud nato og importansya ang pulong sa Dios kay nganuman. Dili nato patibabaw sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna ang mga butang nga niadili sa kalibutan, aning kaalam aning kalibutan. Dili nato ibutang sa atong hunahuna kay nganuman. Ang nag-ingon ang si Apostol Pablo dinhi sa 1 Corinto 3. 1 Corinto 3, mga kailan mga kisunan. Asa na ni? 1 Corinto 3, versikulo 19. Unsay giingon si Ginoo? Ni Apostol Pablo? Unsay giingon niya? 19. Kaya ang kaalam nga iya ni kalibutan na may usa ka binuang sa atubangan sa Dios. Anawa? Maprofesional ka. Ma-doktor ka. Ma-teacher ka. Teachers of education. Unsa pa diha ang imuhang rangko o imong profesyon dinhi sa kalibutan. Unya, wala ka gabasa sa Biblia? Wala kay kaalam dinhi sa Biblia? Unsay giingon ni Apostol Pablo? Kay ang kasulatan nagaingon. Kay ang kasulatan nagaingon, iyang gidakop ang mga manggialamon diha sa ilang kaigmat. Tanawa? Ang kaalam dinhi sa kalibutan mga kaigalan ng kigsunan. Kabuangan na sa tubangan sa Dios. Kay nganuman, walay profesional, walay pobre, walay kabos sa atubangan sa Dios, pantay tanan, palarihas tanan. Profesional man ka, pero nagbuhat ka supak sa kabubuton sa Dios. Mas maayo pa ang katong dili profesional nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, sa sugo sa Dios, sa balaod sa Dios. Kaysa profesional nga wala magtuman sa balaod sa Dios, sa sugo sa Dios o sa kabalauran sa Dios. Maayo pa ang mga pobre.
Kay nga naman, ang Ginoo wala magpakatao sa dato nga pamilya, kundi nagpakatao diha sa pobre nga pamilya. Mao na siya mga kahigalaan, mga kaigsunan. Unya, unsa may atong maangkon, inigbalik sa Ginoo. Pangutana diha, inig pagpadayag karon sa Ginoo. Karon, unya bang gabi sunod adlaw ba? Ang pangutana, andam na magkata mga kahigalaan, mga kaigsunan. Mao ni ang atong hinuktukan. Dili ta magpadala mga kahigalaan, mga kaigsunan, kaning mga doktrina nga wala sa balaang kasulatan. Kundili atong sundon ang mga doktrina sa balaang kasulatan. Kaya ang mga doktrina, mga higala, mga kaigsunan nga wala sa balaang kasulatan, mao na gitawag og doktrina nga sa tao lamang. Doktrina nga kalagdaan lang. Unsa ning lagda? Doktrina. Muna siya mga higala. Dapat nga ato adyong sundon ang doktrina nga niya sa balaang kasulatan. Haron nga atong maangkon gihandom nato nga nga lamito. Ato pa ni Balis. Makubalan man ang imong tuhod sa sigig luhod. Makubalan man ang imong ulo sigig lugdo sa Biblia matag adlaw sa inyong pagsimba. Unya nahisupak o sukwahi sa balaang kasulatan. Sayang ang maong paghagok mga kahigalaan, mga kaigsunan. Sayang ang tanan. Kay nga naman, dili manggod na maoy basihan sa Ginoo nga matag adlaw Domingo mosimba ka nga kini wala itudlo sa Ginoo. Imo mang gisunod ang kanang kuan nini nga ipapahulay. Imo mang ipakadako ang doktrina gihimo lang tao. Kinsa man koy nagtudlo ana? Tao manggod. Ug atong nahibal-an sa una natong pag-estudyo nga ang nagtukod ni ana mao manggod si Constantino. Muna nga gikinahanglan mga kahigalaan, mga kaigsunan ang atong kaigmat sa pagkakaron kung kita naghandom og langit nun nga kaluwasan sunda ang balaang kasulatan. Ayaw pag salig sa tudlo sa tao. Ayaw pag isalig ang imong kaluwasan ngadto sa tao. Kay ang tao, kung musalig ka sa tao, mahimo kang tinumlo. Kay nganuman, dili makaluwas nimo ang tao, kundi ang Dios lang. Tanawa. Aduna usay mga pagtulunan nga kanilaging haron nga maluwas ang tao, ang kalag sa tao, magpamisa. Gibalik-balik yun nato ni mga kahiglaan, mga kaigsunan. Kay mao manggod ni ang ginahimo sumala sa ato ang pagtuon. Kung ang tao makasala, mamatay, inikamatay na, muadto sa mga ginikanan, muhasol, kanang gihangop. Kaya ato dayon sa pare magpamisa, which is nga kuan, Rome. Rome kayo nga practices mga kaiglaan, mga kaigsunan. Rome Juda, nga naman. Dili nimo mabasa sa balaang kasulatan nga ang tao, ang kalag sa tao o ang espiritu sa tao kung mamatay, maluwas pinaagi og kwarta. Pinaagi og kuan, misa. Kay nganuman, ang pagmisa mga kahigalaan dili na dunggon sa Ginoo. Kay nganuman, ato mabasa sa Ezekiel. Usahon nato Ezekiel. Nag-ingon dire.
Nag-ingon din si Ezekiel mga kaiglaan, mga kaigsunan, nga kung bisan ana pa si Daniel, si Job, si Elias, dili ba makaluwas sa imong pag-ingon. Muna siya mga kaiglaan, mga kaigsunan, ayaw pagsalig og tao. Oh, bisan pa na si Job, si Daniel, si Elias, di yun ni sila makaluwas na to. Kaya nga naman, maamputan nila. Di na sila makaluwas na ito mga kaibigan, mga kaigsunan. Ikaw mismo ang makaluwas nimo sa imong kaugalingon. Siya lamang ang makaluwas sa imong kaugalingon. Pinagi sa iyang binuhatan. Unay gingon si Ginoo, busa magbantay ta mga kaibigan, mga kaigsunan. Unya, Maingon pa dyan, nga pinagi aning pagmisa, ang tao nga na, ang kalag nga na sa purgatorio maluwas, dili lagi na maluwas mga kaiglaan, mga kaigsunan. Dayon, maingon po, nga ang kaning mga pastor, ilang gikawatan ang ilahang mga membro. Kaya ang mga pastor, gikawatan ang kanang ikapulo, ang mga katawhan sa Diyos. Kinsa man ay nagkawat? Ang pastor ba nga nagsunod sa sugo sa Dios? O ang kanang mga tao nga naghatag doktrina nga wala isugo sa Dios kanang pagpamisa? Kinsa man ay nagsugli sa tinud-ana? Muna mga kaibigan, mga kaigsunan, dili nato sundon ang mga doktrina nga gihimo rag tao. Atong sundon ang doktrina nga sugo sa Dios. Kaning ikapulo ato ni hisgutan mga kiglaan, mga kaigsunan. Nag-ingon manggod sila nga ang papastor kuno ang service auto. Apan ang mga membro ang ginakaon kabanting. Kay gikawat sa pastor ang ikapulo gikan sa membro. Ato nang masayran karon mga kiglaan, mga kaigsunan. Kani bang ikapulo? Sugo ba ni sa Dios? Balaod ba ni sa Dios? Ato masayran na pinaagi ni evangelist. Unsa ka tinuod ning giingon nila nga ang mga pastor kuno ilang gikawatan ang mga membro pinaagi sa ikapulo og mga halad. Tinuod ba ni nga ang mga pastor, mga elders, kanang mangulikta sa ikapulo, kay matod pa nila, ang gitagaan kuno authority sa Ginoo mao ra gyud ang mga Levita nga mukulikta og ikapulo. Nya matingal lamang ko evangelist nga naman nga ang mga pari, ang mga obispo, dili man ang mga Levita, nga mangulikta mga halad. Nga naman na naman po jismo sa ilaha. Nako kay balungan ko anak, gikan buko diha. No, gikan go na dunay jismos. Kanang jismos dayon sa maday jismos, ikapulo man na. So, nganong maingon man na wala kunoy authority ang mga pastor sa pagkakaroon nga mukulikta og ikapulo, kundi ang pari lamang. Kaya ang pari mao kuno ng Levita. Na ang pupunta na ang mga pari karon mga Levita ba na? Nindot ang topic nato karon elder, may kalabutan sa kanang pagkatinudyanan. Kining ikapulo igsuon. Imo nang makita sa diha nga naa kay abot. Pero ang nindot ani ato ning sugdon sa sinugdanan. Dili tama diretso ba sa kwanta sa ikapulo kay mura dili maayo nga diretso ta sa tunga-tunga nya wata maagi sa sinugdanan. Menan mahibaw anato og unsa gyud reality alang sa paghatag og kanang ikapulo. Inani igsuon mga minahal namo mahigala o mga kaigsuonan
nga nagpatilinghog ni ining takna. Mm. Ato karon mahibaluan na unang-una ang Ginoo igsuon kana naghatag siya og pagpiyal sa tawo nga niya karon sa kalibutan. Unang gipiyal sa tawo diha sa Ginoo ang atong panglawas. Mm. Kay kining atong lawas importante kaayo nga kanang mapiyalan ta sa Ginoo. Mm. Sa balaang kasulatan, Sumayon mga paglawas minahal sa na Evangelist. mga minahal na higala o mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan, daghan ang mga tambang. Dunay uban na dili maayo nga hilabot ka sa lawas Mm. na dili imuha Mm. kay wala man na siya mangayo o kwarta nimo aron ipalit niya o magkahubog. Mm. Oh. Pero kung atong basahon igso ang disputan sa balaang kasulatan sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26 o 27, kitang tao gibuhat kita sa Ginoo. Oh. Gibuhat ta sa Ginoo. Ug dunay katungod ang Ginoo alang sa atong pag-atiman sa atong lawas. Mm. Doon siya katungod. Mo bitay hinungdan nga masabta nato karon. Ngano nga ang Ginoo gusto niya nga tan-aw ang atong pagkatingganan sa atong lawas. Human nato masabtan igsuon kining atong lawas karon. Ato na pong hatagan o pagtagad ang gitugyan sa Ginoo alang sa pag-atiman sa lapi. Mm. Ah, So gikan sa lawas paingon sa lapi. paingon sa salapi. Okay. Kay kung maatiman na to ang atong lawas, mga minalang, mga higala, o mga kaigsuonan, muhimo tag mga paagi nga unsaon nato pag atiman kining usa ka pag atiman sa salapi. Mm. Unang-una diri sa atas sa panglawas. Ang lawas sa butcher. Sige. Sa atong panglawas gusto sa Ginoo igsuon nga dili ta masakiton. Gusto sa Ginoo. Kaysa diha nga magsakit ang tao labi na batan-on pa ka. Mm. Mga bata ni mo gagmay pa. Mm. Unya naa na kay sakit nga gihambin kanang gitawag elder ug hipa. Oh. Dili tiaw. Mm. Kung manaog ka sa lugnanan nga ang imong mga bata gagmay pa. Mm. Unang ang Ginoo interesado sa atong lawas. Mm. Na siya katungod ang atong Ginoo nga manghilabot sa atong lawas tungod kay siya may gabuhat nato. Mm. Oh. Ang mga tao ningon nga ako may labot nimo. Nawa mo kilabot ako mo kumangayo nimo og kwarta nga aron ipalit ng tanduay. Oh. Ha? Correct na. Pero ang Ginoo nga may nagbuhat nato. Oh. Na siya katungod. Oh. Na siya may gabuhat nato. Kaysa may tagian na to. Oh. Kaya ug magsakit na tama yun na dahil Ginoo. Luoy ka. Tabangin ko. Ayuha kung Sa'yo sakit. akong sakit. Mm. Ingon ang Ginoo, kitapag ka nako. Oh. So, interesado ta mo tuon ani. Mm. Atong sulayan ug basa ang nakasulat mga kaigsuonan sa Exodo kapitulo 15 bersikulo 26. Mm. So may giingon sa balaang kasulatan. Kinsi. Kapitulo 15 sa Exodo Mm. bersikulo 26. 26. Mm. Niya. O mingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamuton gayon Mm. sa tingog sa imong Dios ug magabuhat ka ni adtong mataron sa iyang mga mata ug magapatalinghog sa iyang mga sugo Mm. ug magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon. Mm. Tuhanan. Walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa mga Ehiptohanon nga igapadala ko kanimo. Kay ako ang Dios na mag-ayo kanimo. Walay sakit nga
sa atong buhat. Makaingon ta sa atong isig kato, sumay labot nimo. Wa ko kumangayon, wa ko kumamerehesyon nimo. Lagi. Pero ang Ginoo mga minahal nga higala ang igsoon, maghilabot siya nato say siya mo'y gabuhat nato. Dili siya gusto nga imong biyaan ang mga bata nga batan-on pa, inosente pa sa panginabuhi. Unya manaon ka sa lubnganan, unya sila mga inosente. Ang kaugmaon ang responsibilidad sa mga bata nga imong gipas-an, imong gidala sa lubnganan. Munang ang kinabuhi gitawag ni og kabtangan, ang kinabuhi gitawag ni og propidad. Tungod kay sa diha nga mapildi ang usa ka kinabuhi sa usa ka batan-on nga amahan. Tungod sa sakit nga nakuha niya gikan sa inom, gikan sa pagkaon nga gidili sa Ginoo, ang nahitabo mga kaigsuonan, musinggit na dayon ta Ginoo maluoy ka tabangin tawon ka sa sakit. Ang sakit kay hepatitis, maoy kriminal sa tibuok na kalibutan. Now, kita nga mga katawhan sa Ginoo ito, gitambagan ta, may tungod sa ato panglantaw, may tungod ining ilimnon nga makahubog. Kining ilimnon nga makahubog, mga kaigsuonan, ato ning bantayan. Ay usahay, dili imong paminaw sa mga tao nga hingino, dili siya magbuhapo o dili magbuhapo. Di ko siya kasulti. Dili siya kapakita sa iyang abilidad, kung dili siya mahubog. Pero tanawa kung sa gitambag sa Ginoo. Ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa atong lawas, mga minahal nga higala o mga kaigsuonan. Basa ta. Diay giingon sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 1. Diay giingon, ang bino mao'y usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Ug bisan kinsa nga mga sayop tungod ni ini dili manggialamon. Ingon ang Dios igsuon nga mao'y nagbuhat sa atong kinabuhi. Dili ka maalamon. Sugot ka hingadlan kag siwalwal. Dili ta malipay igsuon. Ang Ginoo nag-ingon magmaalamon ka. Dili maayo kay kining ilimnon nga makahubog mga kaigsuonan. Gisulti sa Ginoo nga mao ni ang makapasabaan sa tao. Sabaan ang tao ini. Naunsa may giingon sa mensahero nga si Apostol Pablo. Ingon ang gihisgutan sa Episo igsoon. Basa tag Episo. Sa Episo kapitulo 5, kung imong basahon, nag-ingon siya din mga kaigsuonan. Episo kapitulo 5. Ingon siya din 18. Kapitulo 5 bersikulo 18. Ingon siya, ayaw kamo pagkahubog og bino, kay kana maoy pagpatuyan. Kama, dili maayo di ay maghubog ta ng bino. Kay nganuman, maoy pagpatuyang matud pa sa Ginoo. Kung dili magpapuno hinuon kamo Espiritu Santo. Buot ipasabot igsoon na kung dunay makita nimo nga bino, makadesisyon imo hunahuna. Ang Ginoo nag-ingon na kanang bino makadaot sa paglawas. Nganuman, gasulti man ang atong Ginoo igsoon nga siya mo'y gabuhat sa atong kinabuhi. Dili ta makapamalibad mga minahal nga mga kaigsuonan nga atong pagtan-aw sa atong Ginoo sama sa natural na tao. Nga makaingon ka nga, wa man kay labot sa akong kinabuhi. Iya man tagpamuyo. Wa man ko mangayo nimo ipalit na kung makahubog. Pero ang Ginoo mga kaigsuonan naa sa ikatungod. Tungod kay siya may gabuhat nato. Siya may galantaw sa atong tibuok pamilya. Kaya kinira magkinabuhi ilir pildi ilisan ra ba ni? Siyempre kay batan pa imong asawa.
Kung magpatuyan ka sa imong pag-inom, unya takbuyan ka sa sakit nga hepatitis. Oh. Kung manaog ka sa lubnganan, ang imong asawa ta pamaminyo direk otro. Oh, sayo gi ka mga mihan na evangelist. Mga igsuon ang Ginoo nagtambal nga atong bantayan. Ikaduha, atong mahinumduman mga minahal nga higala mga igsuonan. Kini pong pagkaon. Oh. Kining pagkaon bantayan Oh. nga naman. Dunay duha ka matang igsuon nga atong mapilian. Kita nga mga alagad sa Ginoo kun atong basahon ang balaang kasulatan. Pinili ta. Basahon nimo ang Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 2 ug 3. Oh. Tan-awa unsay giingon igsoon. Mga higala o makigsunan atong dunganan sa pagtan-aw ang atong Biblia. Unsay giingon? Ingon ang Ginoo kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan alang sa Ginoo. Ha? Ang Dios nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulugtanan. Da. Yan na. Panglawas nga evangelist. Panglawas. Mm. Atong masamtan igsuon ug higala. Nga kani di ay atong lawas gikinahanglan atong sundon ang ato ang magbubuhat. Kay kita di ay katawhan man ta sa Ginoo, katawhan man ta nga pinili sa Ginoo. Atong sulayon ang giingon sa Ginoo, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Oh. Unsa man ang butang nga dulumtanan igsoon? Mga minahal nga higala. Mahibaw nato ni karon kay ni ay mga butang nga ipakaon sa Ginoo, ni apoy butang nga dili nga ipakaon. Nag-ingon siya sa bersikulo 4 sa kapitulo 14. Kini mao ang mga mananap nga pagakan ninyo. Ang baka, ang karnero, ug ang kanding. So naay mga Ipakaon. naay mga karne nga ipakaon igsuon sa Ginoo. Pero makahuna-huna ka nga makaingon ka. Dili ra ko kakaon ani karniha kay di ko ganahan ko kay buhok kay kanding usa ang hitan ko. Ug ang baka murag di gyapon ko gaganahan. Kaya hindi ka human ko kaon, marag manan ko ako akong lips. Amo, lahi ko sila o tinamdan nila. Unya, mas ganahan ko ang karning baboy. So, wala problema ito. Wala'y problema. Nga imong nakita na ang gitugot sa Ginoo dili maayo para nimo. Niya ang baboy nga gidili sa Ginoo mo maayo nimo. So karon imong paminawon ang usa ka butang. Ang usa ka butang. Kani pag-ingon sa Ginoo nga dili ka mukaon ani mananap nga baboy. Sumala sa 14 bersikulo 8 tumasahon. O ang baboy pikas ang kuko wala magapangusap sa kinaon hugaw kini alang kaninyo sa unod nini dili kamo magkaon. So dunay ilahanan pikas na ko. Dunay butang elder nga dili gid pagkaon sa Ginoo. So atong sulayon ang dig-up. Nganong dili man ni pagkaon. Unsa may katarungan nga dili man ni makahilo. Pero nganong dili man ni pagkaon sa Ginoo? Sa panaalitan elder. Ang Ginoo nag-ingon na dili ka manapaw. Pero manapaw ka, dili po ka dili man po ka maparas diri nga mahilo ka. Kaya matod pa na ani di ay gidili sa Ginoo mo maday nindot. Mo na ilami. Mo may lami. Ang baboy nga gidili sa Ginoo mo may lami. Ang pagpanapaw nga gidili sa Ginoo mo may lami. Pero atong si check upon mga minahal nga higala o mga kaigsuonan.
Pagsulti sa Ginoo nga dili ka mukaon og baboy, ingon ang akong Bible study elder kaniadto. Ug ako'y Ginoo. Pamatyon din ako ng tanang baboy. Okay. Nagadi na kong sakit ang tanang baboy. Di wala na baboy, di wala makakaon ng baboy. Imo man na inyong doktrina sa una. Pero igsuon, tugutan na to. Ang imo huna-huna karon atong tugutan, mga matay ang tanang baboy. Oo. Patay na. So Patay na, nakuman wala. ang imong gusto. O, wala ni baboy. Karon nag-Bible study ta. Ah. Nag-Bible study na nakabasa man ta ni. Oo. Kay 2,000 naman ka tuig kapin ang nakalabay na sulat naman eh. Oh. Dili naman eh pwede mapala. Oh, di na. Karon kinaato man ning naapilan pagtuon. Mm. Nya wa man jud ka kailang baboy kay batan-on pa man kaayo ka. Ang apuhan sa imong apuhan wa gyapon kailang baboy. Kay gipamatay ang baboy. Oh. Tanan wa Oh. agud. Ang nahitabo moingon naman pud ka nga. Ngano isulat man ning ang baboy dili ipakaon. Wala man ta kailang baboy. Oh. So kinahanglan nadoy baboy. Yun. Nadoy baboy nga litson nga naa sa lamisa. Oh. Aron mahibawan sa Ginoo kung asa ang loyalty nimo. Oh. Karon, baliho na to. Ang Ginoo nag-ingon, dili ka manapaw. Oh. Kung walay laing babae nga makita nimo sa tibuok kalibutan, imo harang asawa. Unsa man pagprove nga dili ka manapaw? Oh, okay, isa naman Isa tubay. man. So kinahanglan na laing babae. Oh, daghan. Oh. Og ma-prove nimo ang isulti sa ilo kinahanglan na ay baboy. Oh. Aron makahunahuna ka ug asa ang imong loyalty, musunod ba ka sa Ginoo o musupak ba ka sa Ginoo? Mahara man na paingnan. Okay. Karon mga igsoon. Atong nakita nga gikinahanglan ang pagsunod sa Ginoo para sa atong maayong panglawas. Karon niya nata sa topic mahitungod sa pagkatinugyanan ug sa lapit. Atong tun-an nga sa diha nga maayo taglawas na ana tay pamilya. Makahuna-huna ka ano man nga naamay ikapulo. Ug nganong kuhaon man ang ikapulo. Para asa gamiton ang ikapulo. Ug nganong bahinon man ang imong abot nga ikapulo. Ang pangutana po ni Evangelist, ngano mangayo man ang Ginoo ang ikapulo nga iya siya may tagyan na tanan? Anay igsoon. Gusto sa Ginoo nga mahibaw-an ang tanan nga iyang tagaan o usa ka pagkatinugyanan. Nagatinugyanan. Ingon ang Ginoo nga ako ang tanang butang. Dayon, akong gipiyal nimo. Gitugyan ko nimo. So ingon ang Ginoo nga sa bisan unsa nga trabaho magnegosyo ka na kinahanglan ka kapital. Kung manguma ka na kinahanglan gyapon ka kapital. Sa bisan unsa nga tinubdan sa imong panginabuhi, gusto sa Ginoo igsuon na masayran nimo na siya muapil sa imong panginabuhi. Partner ta sa Ginoo. So kung partner ta sa Ginoo igsuon, siyempre ang imong partner dunay bahin. O maging-partner ka sa usa ka panginabuhi, unya dili ka mohatag og bahin, murag dili makatarunganon. So ingon ani, sa diya nga muhatag ka og bahin sa imong partner, mabasa ba sa Biblia? Ano na pangutana? Atong sulayan ko basa, ug na may mabasa. Ito mo sa partner. Tungod sa kay partner. Okay. Ingon ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, ako ang adlaw, ako ang ulan, ako ang yuta, ikaw ang trabaho. So, karon sa diya nga nagpartner na ta sa Ginoo igsoon. Basa tag teksto. Doon na mo'y Biblia igsoon. Atong basahon ang Malakyas. Kining teksto nga atong makita dinhi, ingon ani. Sa Malakyas kapitulo 3 bersikulo 10, nag-ingon ang atong Ginoo igsoon. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalanon sa akong balay. Kama.
kining balay nga gisgutan sa balaang kasulatan sa Ginoo. Kinsa man asa maning dapita. Ato ang balay o ang simbahan? Simbahan. Ang simbahan. Simbahan. Okay. Ato yung paminaw na mayo. Ang gisulti sa Ginoo, ang akong bahin dal sa akong balay. Okay. Giunsa man nimo pagbahin nga giingon man niya diri ikapulo. Ang imong abot igsuon, no? Ang imong abot mao ni nakaharbis ka sa imong uma. Harbis ka. Ingon ang Ginoo nga ang ikapulo ako. Ang imong uma igsuon dunay ikadala. Sa abuno sa so ang ibuti ingon ang imong simba ang imong simba kay wala ko kay ikagastos sa suma. Pagka kuha nimo sa imong puhunan, kuha na nimo puhunan, nabilin ang buo. Ingon ang Ginoo nga, sige bahina og ikapulo. Mao ni ang ikapulo. So, ingon ang Ginoo, kuha ang siyam. Imuha na. Imuha ang siyam. Pero kanang ikapulo, kanang usa, dan sa akong balay. Asa dalon? Sa iyang balay. Sa iyang balay. Padayon tagbasa. Kay kama man eh. Dan sa akong balay. O pinaagi niini, sulay ninyo ako karon. Nagaingon ang Dios sa mga kanon. Akong buksan ang tambuanan sa langit ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na igong kabutangan ini. Ang gisulti sa atong Ginoo, ingon siya dad-a sa akong balay. Aron dunay kalanon. Unsa man pagkaunsaa ug naunsa bang pagkahitamoa nga ang ikapulo gihurot magkuha diri sa balay sa Ginoo o gidala sa balay sa tao. Ang nahitabo unsa may makaon diri sa simbahan? Wala. Diha ang mali igsoon. Kita nga nimo ang diferensya. So wala ko igsoon magsulti nga nang latigo ko ministro. Wala. Ang ato basa lang tag-teksto. Then atong tagaan o kahulugan, atong gibasa. Dili na to revision. Kadi man pwede ko atong revision ni kidugangan man tagsilot. Ug mo ni mahitabo nga atong pang revision. Dili ta Kuhaan puta sa kahoy sa kinabuhi. Wala tay kabuntagon. So atong paminaw sa gisulti dire. Ingon siya dad-an ninyo ang ikapulo ngadto sa akong balay nga tipigan aron dunay kalanon dito sa akong balay. Aron dunay kalanon dito sa akong balay. Buot ay pasabot igsoon. Ang atong bahin magkagmay kag madagko dalon sa balay sa Ginoo aron dunay kalanon. Nakaroon naa nay kalanon diha. Di ba manimbata di natin makaon. Reality na hindi? Reality. Mo gini plano sa Ginoo mga kaigsunan mo sa pasensya kadtong mga ministro nga nagkuha og ikapulo nga walay gibilin sa diha sa simbahan. Usa may kanon yung tao? Wala na. Niya kaya na may bisita. Di ang elder mapugos og kuot sa bulsa. Pag kuot kay wa may sulod. Kaya wa man Diyos sulod, wa may gibili. Di mangutang ka sa tindahan. Kinsa may pabayron? Ang elder may pabayron sa utang. Kaya nga naman, usa ka butang na dili maayo ang resulta. So karon ato hibaw-an. Nga kaning butang nga gitugyan sa Ginoo alang sa iyang katawhan. Usa ni ka bililhon og butang na balaan. Kay niya sa balay alampuan ang gibutan. Mo bitaw ni nga mag-anang og kadako ang panalangin sa Ginoo. Nga naman, nanay ka ugalingong lote, nanay ka ugalingong nga naman, naamay ikapalit. Dili po ingon nga ang mga manimbaway ka, kinaapoy
Ikaw pa rin. Na may bahin. Ay pundo. Oh. Muna ang bahin sa Ginoo igsoon. Mm. Nasabtan na to karon. Mm. Ang reality kung unsaon na to pagdumala Mm. ang atong iglesia, Mm. ang atong katawhan nga nagsunod sa kasuguan. Oh. Atong nahibaw sa miagi, importante nga atong sundon ang pag-atiman sa atong panglawas. Oh. Dili na to iagi og bisyo ang atong lawas. Mm. Dili na to iagi nga atong bisan unsa ang pagkaon. Mm. Kay mao ni yan na para ba gyud pangutana sa uban ng mga ministro elder na ang ato daw drive kanunay ta na sa sugo. Oh. Ang kasuguan wala na sa panahon ni Kristo. Mm. Kanang Okay na. kasuguan to aram na ni Moises. Moses. Pag-abot ni Kristo wala na yung kasuguan. Oh. Kay wala kay mabasa matud pa sa ubang ministro nga ang napulo kasugo niya sa bagong tugon. Tuar gina sa daang tugon. Mm. Na ang daang tugon wala na to dili na to pwede nga mobalik kay Oh, to kay nalabay na tuwa to sa- ni pa sa panahon Oh, ni ni Kristo. Kristo. Abi ninyo mga higala mga kigsunan, dili ingon ana ang plastar. Ang tinuod nga pagkasulti igsoon, dili kayo kumogamit sa napulo kasugo nga tuwa sa daang tugon. Mm. Ang akong gamiton kanang napulo kasugo nga niya sa bagong tugon. Mm. Oh. Atong klarohon, ug naabay mabasa sa bagong tugon ug napulo kasugo. Sugo. Oh. Klarohon igsoon. Basa ta. Sumala sa mabasa igsoon sa Mateo kapitulo 22. Ato gining timan-an. Sa kapitulo 22, diya sa iyang bersikulo 37, no? 38, Mm. 37 o 39. Ingon din igsoon. Mm. Og si Jesus miingon kaniya, daan tugon bag-o. Mm. Bagong tugon si Jesus man. Oh, si Jesus. Oh. Og si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag. Mm. Si Jesus mo nagingon, Oh. Bagong tugon. bagong tugon. Mm. Og ang ikaduha, Oh. 39, Mm. sulo samara, Mm. nga mao kini higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mm. Period. Pila ka sugo? Duha. Mm. Kulang og walo. Kulo-kulo. Oh, atong karoon ni. Oh. Oh. Eh. Nianang duha. Mm. Atong pangitaon ang uban, Ang walo. ang walo. Okay. Kapitulo 19 sa Mateo, bersikulo 18. Oh. Oh. Ingon ang bagong tugon, og si Jesus miingon, Mm. ayaw pagbuno. Mm. Ikatulo, Mm. tulo na. Oo. Ayaw pagpanapaw. Ang upat. Ikaupat, Mm. ayaw pagpangawat. Naglima. Ikalima, Mm. ayaw pagsaksig baka. Unom. Ikaunom, Mm. tumahod ka sa imong amahan o inahan. Kapito. Ikapito, Oh. ikapito, Oh. o higugma ang imong silingan. Mm. Ikawalo, Walo. oh. Mm. Pilang ko lang? Duha. Duha. Mm. Arita igsuon sa Roma kapitulo 13. Roma Kapitulo 13. Kapitulo 13. Sa bersikulo 9 sa Roma, ingon diri ayaw pagkaibog. Mm. Siyam. Siyam na. Mm. Pinalay ko lang. Isa na lang. Isa na lang. Sa bagong tugon. Oh, sa buong tugon. Lucas 4:16. Lucas 4:16. Oh. Kung sa may gingon sa Lucas 4:16 igsoon. Mm. Oh. Ang giingon sa 16 sa ikapulo, Mm. og siya miabot sa Nazaret. Kinsa man Si Si Kristo. Kristo. Oh. Mm. Og sumala sa iyang nabatasan, siya mosunod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Mm. Pulo. Pulo hindi. Adlaw ipapahulay. Sabado na. Napulo. Na, wala. Sabado. Dili yung ko ilir magsalig ang nagiingon nila nga sa daan. Daan. Dili. Niya sa bagong tugon. Mm. Ang gisgutan ni Kristo nga napulo kasugok.
O si Kristo yun mismo. Mismo mo nagisgot. Oo. Nakaroon. O mayon ka nga wala na napulo kasugo sa panahon ni Kristo. Siya mo gasulti ani. Mm. Ingon siya ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno. Mm. Suway. Mm. O pagbuno nganong pusasan mo kay pulis. Oh. Suway og pangawat nganong preso Suman ka. Pusasan gyapon ka. So makita nimo mga minahal mga kaigsuonan nga dili di ay maayo nga musulti ta nga ang kasuguan wala bagong tuon. Tuara sa daan. Abi ninyo igsuon. Mo bitaw nga nagtuon ta karon. Mm. Atong gisusi ang kamatuoran sa lanog sa kamatuoran. Mm. Part 2 Mm. aron sa tuyo ug tumong nga kitang tanan maghibalo sa kamatuoran. Mm. Kaya kung magsalig ta igsuon og tao, dili ta mususi sa balang kasulatan. Mm. Ang tao igsuon masayo. Nasayo. Mo bitaw kay ingon si Apostol Pablo sa Galacia 1 bersikulo 8, Mm. kung dunay tao nga moingon gikan siya sa langit nga magsulti og maayong balita nga dili sumana sa Biblia. Sa Biblia, sa iyang pulong. Example, ipatunglo siya. Oh. Nganuman, ang balaang kasulatan mga kigsunan, ang doktrina sa balaang kasulatan dili na dugangan, dili na pulkuhaan. Kuhaan. Dili na kuhaan, dili na dugangan. Mao ni ang doktrina sa balaang kasulatan. Mm. Kung naghisgot man og kasuguan ang balaang kasulatan, ato mang disaysay sa sinugdanan. Doon na manggoy mga ministro nga dili makaplastar aning kasuguan. Mm. Pero sa atong pagtuon mga kaigsunan, atong nahibalaan Mm. nga ang kasuguan nahimutang nigtulo ka bahin. Nahimutang nigtulo ka bahin. Mm. Dunay kasuguan sa sibil, Sibil. dunay kasuguan sa seremonyal, Bunyal. dunay kasuguan sa moral. Mm. Og ang kasuguan sa seremonyal mao ni ang giwala. Wala. Mao ni mga igsoon ang giwala. Og ang nagpadayon ang sibil ug ang moral. Mm. Ah, Nakaingilan karon ni Evangelist kay wa naman gilaras na tanan. mao nay nagkamali. Muna ni naka Munang ang atong pagtuon karon dili ni paghisgot sa relihiyon. Mm. Magtuon ta sa balang kasulatan, ipadapli na to ang Adventista, ipadapli na to ang Katolik, ipadapli na to ang tanang relihiyon. Magtuon ta sa balang kasulatan, minahal nga mga higala o mga kigsunan, ug magampo ra gid ta sa Ginoo. Oh. Kay ang balaang kasulatan mao ni ang gitugas sa Ginoo para sa tao. Mm. Unya kini ra bang balaang kasulatan igsoon, katapusan nako may sulti. Katapusan na nako may sulti. Kita nga mga katawhan nga nagtuon sa balaang kasulatan, nga nagtuman sa iyang kasuguan. Kung doon na manggali mga kapakyasan na igsoon, nag-ingon ang balaang kasulatan, kung ikaw nakasala, Mm. apan wala kay kasuguan, laglag ka, Nawalay kasuhan. nawalay kasuguan. Mm. Kung makasala ang walay kasuguan igsoon, wala nay kabuntagon. Mm. Pero kung ang nagsubay sa kasuguan, kung tunay kapakyasan, Mm. ang gisulti sa balaang kasulatan, naapay hukom. Kung pagkahukman ka pinaagi Hukman sa ka, sumala kasuguan. sa kasuguan. Mm. So kung doon ay hukom, di pa man mo mahibawan. Oh. Sama sa tulisan. Oh, pwede pa gani ka mo kuan sa Court of Appeal. Oh. Na-appeal. Pero naman, Ay, appeal. napay motion for consideration. Oo, napa. Napay consideration na gihatag ang balaod. Mm. Alang sa mga tao nga nahimong napakyas diha sa kasuguan. Maka-apila pa ka. Napakapila pa. Di pa man nimo masiguro. Muni nakahatag og dako kay bintahin. Oo. Kung doon na kay kasuguan sa Ginoo, gikan karon hangtod sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsuonan. Kining kasuguan nga atong gitun-an karon. Kining ikapulo nga atong gihisgutan karon. Dili pa ni matapos. Mm. Naapay mga butang atong dig-apon. Mm. May tungod aning pagkatinugyanan sa panglawas, pagkatinugyanan sa talanton, pagkatinugyanan sa salapi, pagkatinugyanan sa inadlaw nga pagkinabuhi. Nia atong matun-an ini nga episode nga atong gina-studyhan. So mga kahiglaan ng kigsunan, dapiton ka muna mo sa kanunay.
sa pagsunod nini ato ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. O kining ato ang programa mga kahiglaan, mga kaigusunan. Haron nga mahibalo usab ang atong mga kahigalaan, ang atong mga igsuon sa unod, ang ato ang mga igsuon sa pagtuo nga wala pa mahibalon ini atong isuti ngadto nila mga kahiglaan, mga kaigusunan. Kaysa pagbuhat nato sa ingon, adunay purong-purong nga atong madawat gikan sa atong Ginoo, inigbalik na unya niya. Kay nganuman, dako kayo kahimuan ang maong pag-share nimo ngadto sa atong mga kahigalaan nga sila makatultol sa insaktong dalan ngadto sa kaluwasan. Ug ang Ginoo na ang mohatag balos ni anak. Kay ang Ginoo inigbalik niya, mohatag siya og balos sa tanan nga mga katawhan nga naningkamot sa pagtuman sa ihang mga kasuguan o sa ihang mga kalagdaan. Nining orasa wala na kitay panahon nga ato padayon karon sa mga kaisunan ato sa padayon may makatigan sa buta nitugyan sa Dios nato. Ug karon hangyo mo nako sa pagduko sa ulo alang sa pagdako mag-ampot ta mga kahiglaan, kaisunan. Ang Dios nga balaan, Dios nga walay katapusan. Ikaw ang Dios ng mga katuigan nga walay kinutuban. Ikaw ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob ug amo usab buhi nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo ining orasa amahan nga din ikaw nagauban kanamo, nagamaluluyon kanamo, ikaw naghatag kanamo og maayong paglawas ug maayong panahon nga diin nakahimo kami sa pagpadayon sa tuon sa imong mga bilhing pagpulong pinaagi niining imuhang pulong sa balaang kasulatan. Daghang salamat Ginoo nga ikaw sa kanunay nagauban ug nagagiya kanamo sa paglakaw sa pagkamatarong sumala sa imong pulong niining balaang kasulatan. Ug hinaot nga ang tanang mga gadunggan nga nakadungog niining maong mensahe imong ablihan ang ilang kasing-kasing ug hunahuna nga sila Ginoo magaduol kanimo sa pinaagi sa pagpaningkamot sa pagtuman sa imong mga kasuguan ug mga kalagdaan. Nining orasa imong panalanginan ang tagsa-tagsa kanamo. Ang tanan nga mga katawhan nga nagasunod niining mga programa, imong panalanginan ang ilang mga pangita sa ilang pagpanguma, negosyo, pagpanrabaho, pagpananom ug ingon man usab sa ilang pagpanagan. Nga diin maoy gikuhaan nila sa ilang inadlaw-adlaw nga panginabhuyan samtang ani pa niining naong sa kalibutan. Panalangini sila tanan Ginoo nga diin dili kakabsan sa among mga butang samtang sila nagakinabuhi pa niining naong sa kalibutan. Ingon man usab sa mga katawhan nga ana sa balatian naganto sa sakit nga mitakboy sa ilang lawas. Nagampo kami diha kanimo nga panahon sa kagabhion, imong itoy-od ang imong bukton sa paghikap kanila bisan unsang orasa nga diin maabot kanila kanimo ang ilang mga pangaliya, hikapa sila Ginoo ug ayuha sila sa ilang mga sakit. Haron sa sunod nga higayon sa among pagtuon sa imong mga pulong sila makahimo sa pagpaminaw niini o sa pagtuon sa balaang kasulatan nga imong gihatag ngani kanamo. Nining orasa magkabulag-bulag kami ihatag ang balaang manulunda nga imong ipadala nga mo ibigay kanamo sa among mga dalanon sa bisan asa kami dapita paingon. Ang mga katawhan nga imong mga pinili luwason mo gikan sa mga katalagman, sa mga kalamidad ug uban pang mga pagsakit nga himuon ni Satanas haron lamang nga siya mahimo siyang mainila dinhi sa kalibutan. Tabangi kaming tanan Ginoo haron sa ingon ana nga kaming tanan usab makahiusa sa pag-ambahan diha kanimo sa panahon sa pagsimba diha kanimo sa matag adlaw nga igpapahulay nga imong gisugo nga di kanamo. Amahan, daghan pang mga butang wala malitok sa among mga pulong apan ikaw nasayod tanan. Ikaw nasayod sa among mga gikinahanglan kusa among gitugyan kanimo ang tanan. Sa ngalan ni Hesukristo, imong bugtong anak among Ginoo manluluwas. Amen.
Amen. Mga kahigalaan sa sunod higayon karong Domingo. Dapiton ko kamo nga diin magapadayon sa pagsunod ni ining atong programa Lanog sa Kamatuoran. Ug kini sinunoy pasukin uban ni Evangelist Wilfredo Pandibas o sa tanang mga kaigsunan nga ana sa bando sa mensahe sa tulo ka manulunda magaing kaninyo. Salamat ug kami tanan mao ang mga original nga Seventh-day Adventist. Sa sunod higayon mga kahigalaan mga kaigsunan. Ito.